Ang gamay na kong kaingin gitamnan kog mga saging na muhit kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo salog kagabi, ondayon mo tikiyot ang mga manok mamatog, ang hayop sa pangatulog. Iningabot sa kaadlawon ang manok mo tugtugaok. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinughong. Ug dayon ako nagninyo kaninyo on nga tinoyo, tang nanay kini nga hangyo, tang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaninyo on ginikanan mabuy agdon, ilang kining sabot-sabutan ug kaslon kung magkauyon.